minutes later. Nakita lang ako dimple, pre. Ha? Morning, sir. Morning. Ano pa nalo? Magaling yan, boss. Ang farm. Salamat. Nice. Murag yung mga buotan. Murag hindi mga kriminal. We are about to reach the rice terraces. Ano itong pala itong chicken gordon? Few moments later. Basta. Sweet tree no mga ganun break. Sweet tree na ikaw ah. Hindi ka sweet to dre, sweet tree na ikaw. Dire, nag-develop dre ba area nila. Nakatang birthday ni Gio, nagpapigil siya. Sila man nakatagal ng birthday ka mo. Nayon sa dre. Na. Baboyalas ba? Baboyalas ba? Baboy na halos. Baboy hilas lang pinamo. A few inches later. Atin mo eh? Nice. Nice. Alright. Alright. Bogski! Oh my gosh! Maying buntag. Nagadi ka butan tayo. Wow, Debak. Look at this place. It's so cute. Oh my God. Look at that place. Someone ginaing dilabuki dyan siya, guys. Like, oh my God. No! God, please, no! No! This place is amazing. So, itour ka mo sa A-house. Kabalo mo nga nung A ang tawag. A man ang forma. Going down. So nagpabukid jud mi palayo sa gubot nga syudad. Isn't it amazing? Nice. 12 seconds later. Kita mo ana, ako nagluto ana. Ako nagluto. Kita mo ana, ako nagluto ana. Diba? Oh ha? Ang imong giluto. Siya yung sa imong buhaton siya. Buhat ko kuan pampahili. So kuan man mi healthy living mi, so mo niya mong kaunon. Kato di ay kung gipakita ganina nga. O sige na yung pangalan ato. Humba di ay. Humba na kung gipakita sa silingan da ito. Mao ni among sudan kay healthy living daw mi. Akao na daan ba yun ang JJ? Akao na daan ba yun ang JJ? What the fuck? Thumbs up, thumbs down sa akin sa hindi ng pagkain mo. Inyong. Sa lang.
Di. Casual question. Ikaw, hindi mo na kami uminom. Ako mong tanong, kay beer naman ko. Kauna ng pulutan na walay gamit ang kamu. Pagilak sa mga tuloy. Saan nakapunta? There, Jud ka. Panitin ng dali. Ayaw ka na. Kaya na lang. Oh, go. Okay, gamit ka mo. Ila imong pangutanon kung tubag sa imong kamong dili Pugsa. Yes, pangutanon. Di ka rin nag-repeat. Ha? Sige. Pili dyan ako, dili na niya matubag. Ano sa ikong last na? Kiss. Gapon. 8 days ago. 8 days ago. Okay. Help me! Help! Six and a half hours later. Day 2. Kita mo, ani? Kasi tawag ka rin. Ikaw nagluto. Hindi ako kabalo. Basta, o kani, ako po na nagluto, ani. Sila ni kabuok. Asa, mahulam sa ko. Sakpan ni lang daw. Amo ang kanon karon kay... Mais. Oh, hell no! Mais din. Dili. Tudili na mo is. Ay, bulaw. Ay, Paghay. Guys, sakado sa vlog. Vlog ba yan na? Vlog. Look at this dude. Ginaang ko ni Teya yung mga luto. A few minutes later. Luya sa gitara siya ngayon ako sa mga. Muna akong kuan. Napay talent. Guitarist. Pwede mo request. Kabalo ka? Hindi mo pabalo ka. Naluoy ka. Mas luoy mo sarili. Naluwi lang ko sa kuan. Gitara rin, inusara. Title ani kay Gugbang Yatay. Mana? Ang gugya. Hindi. Ano kay? Maluoy ko sa gitara, te. Tabaloy. Pasok po manglakaw eh. Dali. Kira ka siyang? Una lang dito siyang be. Picture po ako sa inyo. Wala pa dahil ka ng picture. A few inches later. Anay, nandun fresh. Oh, nandun siya. Inom na sad sila. Muna ning pool karon way tubig. Sa wakas nakaabot namin sa busay. Nakaabot naman mi so manguli namin. Oh my god! Wow! "12 seconds later." Kaya pagstorya lang mo. Waping spare. Uy, bawal magulod sa tunga. Dili ko magpatunga, uy. Madali kas to nga, pre. Wala ka sa tunga kay dako mga lawas. Bawal man, pre. Video man eh. Bawal man daw ang tulo sa ano. Nadoy mamatay. Gago lang mo, tay. Bakulong.
Huwag magaling pag-kuya mo ito, mamatay mo. Babay, pag di ka sa yung unsa pa, Mas girlfriend naman naman eh. Dili? Oo, kapila naman. Muradyo dyan. Muradyo. Hanap yo. Dua. Si Uno. 1, 2, 3, ada ba? Balik na ada. Oh my gosh! Oh my God, wala man tagi koryo nga pasaka di ay ni. Oh, grabe nakadungog jud ka deha, nalayo na ka. Kira ka Sheng? Iya na kay ko. Iya ko. Welcome dahil sa akong asyenda. Asyenda Teya. Teya, guwaps. Ako, ano?